Lala. Kanang kahudya. Dali na, tripod. Dali ah. Dali ah. Dali ang tripod, dali. Dali. Hi guys, narapos mi dire. Vlog mo mi ato mig. Vlog niya ito, Miss Kag Bungalon. Magtanaw sa sunset. Nawa mong da si Sugarot. Namo na yung uban sa unang vlog na mo kanina. Bumutag daw ni guys. Oy, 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 oy. Ta. Nakipahap ka, kubos na. Paubos. Paubos. Takuan space ari. Ah, Sa una arang kalisod kaadyo ang daan. kumaya. Ang gamadya kaadyo na dili siminto karon siminto na. Ulala. Di makaabot pa ta dito sa ibabaw. Welcome to Barangay Kag Bungalon. Okay. Duta diri. Look at that. Oh la la. I like it. Bago pa ning daan dire. Na dito lumaw pa ning dire. Ah, Parang lisod na kaadyo ang daan diri sa una. Karon, unsi tawag nga hamloy na? Ha? Yugutan na kaadyo, tanawa. Kaabot pa ta dito nindot na koan. pangalan nila sa lugar, pangalan nila, pangalan nila kahuya kan. Kanang kahudya, Pangalan nila kalimut pangaan diri. lugar. Nakalimot ko. Sir, ganito pa nga. Si ate na may. Hindi ta pagkatsudag ilang dagat na rin. School. School kaya talibon. Tako na ang daan. Na. Plus, gibutangan na po nila o kuan. Kana ganing na yung sige. Tawagin nga ng para gani sa Like that. daik. No. Gibutangan na nila kay para dili na kuan. Ayaw lihok siya. Sa una, dili ni inga ni kadako na daan. Ay. Panggamay ng lupaong. Jetwo! Si Jetwo! Si Jetwo! Naplagado. Oh, si Justin. Igsoon man to ni sa ang classmate. Intro? Ha? Intro? Oh, katong bata ba? Shock. Nara! Diri na ta! Diri sa pinakanindot! Oh, lala! Diri mi magtambay! Woo! Kanindot! Hey, may sunset. Magkuwat mi hangtod na. Arira ta kay mag time lapse ko. Time-lapse? Time-lapse. Ha? Time-lapse? Ha? Time-lapse ta? Hindi din time-lapse eh. Ay, sa, wa man na. Ay, sige, diri na tatanawa. Dira mi muagi unja. Hey guys, dala mi sa Kamugi. Kabungan dapit.
Dire may mag kanang tanong sunset kay katong niaging buwan nakita na mo ang classmate nga na nag-date sila nilang uyab dire. Kanina sila sa sunset mo nang sundugod mi nila. Na si Sugar mo kumpan Sugarut. Hindi sugar. Hi guys! Ay sabi i-open sa kay ang cellphone kay mag Sundog ta dire. Kau dali na, trapad. Sunset ato. Dali ah. Sugar. Dali ah. Dali ang trapad dali. No! Dali. No! Dali. Dali ah. No! Dali ah. Dali ah, love, dali ah. Dali ah, gapit na. Ih, nakakuha nga jauh. Ito, sabdo mo sa Sugar. Ih, kaabot sa sunset oh. Naka-video. Hey guys! So, nansarawan na yung... Wala na! Nawa na! Napagachi clouds! Hindi, ito tanaw niya yung konde. Adutar mo na. Expectation versus reality. Adutar ko. Guys, atong i-check ang iyang video nga, sunset. Be, makita ba? Nakaklaro ka ito sunset. Pero nito ang cam. So, ano may sunset lab? Sunset naman kuhan. Kiariwan may kabot. Naapa to ganina pero Dugad na tanawa na mag clouds. Dugad na nakaset sa camera. Super sayang. Next time. Next time na lang. Yeah. Masaman. Inka sa third day. Asa man Or di gani. Or di gani inka Friday. Friday. Magkabot pa kog kuan. Nakakaklaro ka sa sunset. Klaro ka adyo Clouds. man lagi. Nara. Ito. Gitita. Iad to sa ayaw dira pag kuan. Bay siyo makuha. Ato ra ka speakers. Siyo mamiro. Tayo lang ka. Mamiro. Ay. Duto diri guys na. Wana ta mi diha na. Jagay mahadlok may bisig inig. Balhin mo diha makuha na simbako. Pukling. Dali na. Hello, Shaw. Come here. Bye-bye. 2,000 diri guys. Never let you go. Oh, girl, it's you and me against the world. Baby, take my hand. We'll walk toward this end. I wanna go with you and know that you're my goal. I wanna be your man. The future we will plan. The things we wanna do. Like watch these. Oh, ano man sunset. Bye-bye guys. Mauro to. Bye-bye. Lain na po da mong i-vlog sunod.